Boss, say, anong gipatawag mo nimo, boss? Katikaran diri, boss. Pamalit mo babae, be. Babae? Babae. Oh, Mapalit ba ng babae, boss? Ha? Mapalit ng babae? Bayari. Pilay pundo na to. Pila kay puno din? sa kalibog si Timel diri, boss. Oh, sa kalibog si Timil daw. Ah, 104? Kana lang tag 500 nga babae. Oh, 500 ng babae. Baratohon naman, boss. Ha? Baratohon. Wa na may mahal. Pwede may mangutahan na, boss, o para asa pod? Pasabako na ko. Ha? Pasabako na ko. Uy. Duha ka, bo? Duha. Wala ka babae? Ano problema na? Pilian pa na ko na. Jim, kabalo kag asa na pita mapalit og babae? Manakop na tas dalan. Amo na ko pastala. Dili. Tarong formal nga pamagi ay mo pangidnap unsa diha. Sige, sige. Sige, sige na. Hindi problema na. Ta. Ayaw pugsag dili ha. Sinanan duha ka buok. Asa naman yung gisugo? Kapati mang dugaya. Tempa, mangutan namin. Asa man giramin ninyo da doon? Ah, baklay na. Wala, nalay nang ngita ninyo. Nalay nang ngita ba importante? Oh, importante kayo rin ang ngita ninyo. Ngita importante. Sure mo nga kayo na. Ay naalagi, sige na, ikaw na, wala na daghang istorya, dahil nang ngita sa inyo ha. Layo pa, Jimmy. Dali na, Dora. Sige na, sige na. Ay, basta. Untong ako. Dali, dali. Oh, Sara, boss. Presko pa kayo, Pero boss oh. Bagong gawas. Ay sagod mi. Sara, boss. Asa na inyo gikan? Good na, boss. Balbangaan na. Balbangaan na. Yeah, boss. Kumusta man ang performance, okay ra? Boss, unsa man gituyo nimo sa mga boss nga tanawa gud ni kami katarong kuan ani kani kalit-kalit ra man ni nga kabalong daghan pa may trabaho bata katarong og ilis. Ay nagpangutana. Wa na idagag storya. Day ali dere. Sabak ka dere. Di ko mo sabak si Roy. Basta kay di lagi ko kasapan ko sa kumbana mo sabak-sabak dili ko eh. Kaniyo kay dalaga oh. Dili ko. Ay nagpangutana, wanay daghang storya. Dayali diri sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri. Dayali diri sabak. Oh, tama na to boss oy. Kaniyo kay dalaga lagi. Wa ko na satisfy sa isa. Kana daw isa, ikaw daw. Ali daw diri day. Ali. Ay nagpangutana, wanay daghang storya. Dayali diri sabak kadiri. Ah, sure ka sir? Wa na idakang istorya ali diri. Sabak diri. Day ali diri. Sabak ka diri. Day. Day balik ba? Sabak ba? Ay nagpangutana, wanay daghang storya. Dayali diri sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri. Dayali diri sabak. Okay Pado. na to sir? Paduol diri ba? Okay na sir. Sabakon yun di karon. Hindi ko masabak sir eh. Yes ba? Diraw. Dira ba? Diri sir. Sige daw, pakita sa kuan kay gibayran ba? Oh, gibayran na ninyo ni Givan? Yes, sir. Mana. Music sir. Ay nagpangutana, wanay daghang storya. Dayali diri sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri. Dayali diri sabak. Sir, tama na to sir. Sige, pakita sa ako kay sabi kung kuan kay ikaw na lang akong kwaon. Sige sir. Ah. Si ma'am. Uli na ma'am. Sige, salamat kay Kay Sira Juan. kay dili pud na ako na talent na magsayaw-sayaw ba. Bahala na kaniya Grace. Kuhaan kuan. Ang gibayad gibat, kuhaan katunga anak ka ma'am. Ha? Kuha na akong katunga, sir. Usab dag sayo be, tanaw na ko last na lang. Kanang the best gyud kay ikaw akong kuanon. Bidyonti karon ni guman ni maani. Sige sir. Ay nagpangutana, wanay daghang storya. Dayali diri sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri. Dayali diri sabak.
Sige be, videohon ti ka ha. Gusto na ko Saan man kana. mo, sir? Ha? Saan man mo? Mo i-send na ko sa kuan. Ikaw ako ang representative diri sa kuan. Ay ka bala ka kay binayaran naman ka. O ti ka ha. Ready, kay mo ni akong ipasa dito ah. Ready, go. Ay nagpangutana. Walay nakagstorya. Dayali diri sabak kadiri. Sabak kadiri. Sabak kadiri. Dayali diri sabak. Right. Mo ni akong i-send dito ah. Jimmy, Gibart. Sir, nanadiri ka ang Ashley, sir. Ah, ihatod sa ninyo ni Be. Kaya sir. Kumana. Oh, sabot na ta mag-PM ko. Kuha po ninyong contact number niya ug tanang kuha niya. Ah, sige, sir. Sige, sir. Sige. Ihatod sa ninyo. Salamat, Day.